Dili motukib ang kalipay nga gibati sa mga senior citizen sa dakbayan sa Tanggob ang gigahin nga adlaw ngadto kanila. Kagahapong adlaw Miyerkules gisaulog ang Elderly Celebration 2025 nga diha kini gipahigayon sa People's Gym sa nasgutang dakbayan nga gitambungan sa mga senior citizen sa 55 ka barangay. Gikalipay og dako sa mga senior citizen ang maong selebrasyon ilabi na nga ilang gikauban sa pagsayaw si Mayor sa Biñano kanama sa maong syudad. Ang nasangpit nga kasaulugan ang gisugdan kini sa unang paglingkod ni Mayor Ben Kanama sa iyang administrasyon. Sa mensahe nga gipadangat ni Kanama ngadto sa mga senior citizen, iyang gipaabot nga para kanila palangga kayo nila ang mga senior citizen og bililhon kayo. Sa atong programa sa bagong administrasyon, ako kining balik-balikon nga para kanamo ang mga senior citizens, para kanamo bililhon o para kanamo amo yung mahal ato pagpakan. Muna karon tuiga daghan kay ta gipasiugda. Sugbay sa una dili ko malimot namay taga-Drutsutan kada meeting sa senior o sa Raiskutan o sa man mortuary. Dili na lagi ta sige gisgot kag mortuary kay dali ta mamatay. Ang atong isgutan unsaon nga samtang buhi pata malipayon ta. Okay. Muna nga ang city official sa committee sa senior citizen Honorable Kailan gisuportaran po sa tanan labi na ni Honorable Chong kada bulan kada barangay naghatag ni gamay nga pundo para salusaluhan ato miting-mitingan sa mga senior citizen. Si Tanggob City Mayor Ben Kanama alang sa DX ni Diredo Campana ang radyo sa simbahan. WD45 Dudong Bargaminto, Danag sa Dakbayan.